Maayong adlaw kanyong tanan ng mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong kaagi. Ako si Enzo. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Maging sino ka man. At kahit ano pang iyong RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasangan nga Enzo. Morning akong anak si Enzo. Enzo, si Cara, anak sa kukumari. Hi, Enzo. Hello. Pa, mula ko na ko. O yan na, Enzo. Pag-istorya lang ko doon mo ni Cara. Pero, pa, Doong, lain kayo nga ikaw pa'y lalaki, ikaw pa'y mubalibad. Ay pagbinastos, Enzo. oo, pa. Ganina raming nagtupad ni Cara din sa luyo sa bahay. Pero huwag libiting ganay. Murag, di mo sa'y mutingog ng bayana. Nabaw pa kung di mutingog. Mauwaw ko. Pareha ta. Ha? Wa manggog ka magtingog diha. Pareha ta nga dili ganahan mo tingog. Sa tinuod lang mauhawsat ko nimo gud. O ako makasabot ganung gibuhat nila ni Papa na to. Kay basin siguro ganahan sila nga magkaila og magkasuod ta. Pero pareha man tang mauwahon gud. So, ato na lang pasabton sila si Mama og Papa nimo nga dili kita magkasinabot. Ano ko na ba eh? Kwapa mga anong gibihan mo ni mo? gwapa lagi. Pero, ambot ba eh? Mutalaw, magiging ko basta. Nanak ko yung katubang nga babae. Turpi ka. Grabe sad. Torpig na yun. Sabay tawag ko na be. Hapay mo no? Suway o na nga magigchat-chat ka. O ay bigay kita personal kung di pa kandam. Bay, Bay, pagbuhat o account ani nga dating app, basin og na kay makaila ni. ang makapawa sa kong kulba kung di ko magpaila sa kong kachat. Sakto. Di akong panganang akong ibutang. Ibutang na ko ang mga details abot na ko. Pero ang ako rang pangan mo ay akong usbon. Kuan. Adrin ang akong ipangan. Pero masakpan gyapon ko tungod sa akong picture. Picture ni Bay Tonton ang akong ibutang, di? Siyapag mo tingali ka pa eh. Ano nga ako mang naong ang ibutang? Mayo mo ka kay gwapo mo ka. Gwapo. Gwapo mo si kabay. Ano di man imong naong ibutang be? Basta, mas maayo nang nakoy kaisog makichat, bay. Sige. Basta, ay pagbilaso sa? Oo, uy. Gwapo lagi ni chat ay. Nessa ang pangan. Nangayo sa Jess akong Facebook. Kinahanglan magbuhat kog account sa Facebook. Ug butangan akong dagang pictures ni Bay Tonton.
Nak, kabisi na gud nimo diha sa imong cellphone. Narakoy ka-chat nga amigo, ma. Amigo ka ha? O basin amiga? O basin uyab gyud na nimo? Di mo, uy. Jesus, kung magkasinabot mo, nak, panguyapin na lang gyud na. Kay sukad masukad, wara bagi ko kita nimo nga may uyab ka. Naon ta may nagustuhan nga babae para nimo, pero dili masagda mo magkasinabot ni Kara. Ganahan mo ko ni Kara, ma. Gawa pa siya o buotan. Pero walang gid ko kaisog basta makikatubang nako. Excuse na, ma. Nanawag si Nisa. Men lang di kay audio call ra. Wa siya makig-video call na ako. Okay ra. Pwede ra to bagon. Hello? Nessa? Arden? Kanindot niya tingog. Hello? Hello, Nisa? Nanawag lagi ka? Na ako importanteng isulti nimo. Magkita ta. Ha? Kanus aman? Karon, Karon gud dayon? Nganong kalikalit man? Di pa ko andam, Nisa? kinahanglan pa din imong pangandaman? Siyempre. Kay maubinay atong unang panagkita. Di pwede nga... Na makikitago na ko, Arden. Ha? Ay, wa, uy! Tago ko down. Sige. Makikita ko rin mo. Sige na, bay. Bay, sugot to yun. Sige na, good. Pagkikitain lang ba? Sige na ba? Ay kuging na nga. Karoon na nga kamo atras o pagkikitag babay. Kanaw na mag-chicks, ha? Oo, laki. Pero kung babae ka na gustuhan sa amigo, hands up ko ano, eh. Kanilang yun ang akong hangyo ni mo, bay. Sige na. Huwag yung magusto ko sila ko. We, Bahala na. Ang importante nga, maluwas ko. Gikulbaan ko, bay. gawan mo ha. Ay kamay gulbaan. Nga di man ikaw may yung dulon. Ako man. Lagi. Bay, nagitaan ako siya. Sino nagpadong diri, bay? Kriyot. Si Kara mo ng iyang kauban? Muna karabay. Wapag di ay. Excuse me? Arden? Oh, Enzo? Ikaw yun, Kara. Wow! Friends na mo ni Arden? Oo. Timing no? Sige, nasa, Arden, biyansa mo na mo, ha? Sige. Dali, Enzo. Asam ta? Nagunsam ka to sila sa Nisa. Ay, wab ka to siya magduda ni Bay Tuntun. Enzo? Okay ra ka? Oo. Okay naman. Okay ra unta to sila, no? Makauyon lang unta si Arden ni Nessa. Nakauyon si Bay Ardi ni Nisa eh. Ay, kabala ka. Sure ka? Kay si Nessa ra ba? Sa tinuod lang, nakauyon kayo si Nessa sa batasan ni Arden. Sweet og caring kaayo. Oo, sweet. Bitaw to siya. Okay. Kadiyot. Oh, Kara? Di lagi mo layo og tingog ni Nisa, no? ha? Kuan, ay basin siguro og sa pagsige na namog kuyog-kuyog tingali. Pero, Mo ba? ayong paragod. Hmm. Ngano na suhito maka sa akong tingog ug sa tingog ni Nessa? Walang. Sahay mong good i-loudspeaker na ni Arden ang iyang cellphone. Huy, okay ka?
ako itugan ni mo, Enzo. Pero please, isaad na ko nga dili ka magsabaan ni Arden. Oo, unsa man na? Sa tinuod lang, ako kitpitaw ang kachat ni Arden. Gigamit lang nako ang picture sa akong amika. Oh. Huy, Enzo. Nganong igura man ko nimong gitutukan, uy. Ayaw ko gi-judge, please. Sa ato pa. Ikaw? Ikaw mo ay nagkagusto ni Arden? Oo, Enzo. Tungod ba kay gwapo siya? Dili. Tungod sa iyang batasan, Enzo. Kung muingon ko nga ang imong kachat kay dili si Arden. Ha? Kinsa man di ay? Ako? Unsa? Parehas tagrason ka ra. Madlok sa ko nga basin ugoy makauyon ako tungod sa kong naong. Uwasog ko'y kaiso nga makikchat kung akong picture gid ang may gigamit. Mao di ay nga. Nga sigurado gid kaayo ka. Nga nakagusto si Arden ni Nessa. Kay na-inlove na mood ko nimo. Karon ako na ikaisog nga musulti ani. Ug ako na gyud pahimuslan ang higayon. I love you, Kara. Mahal sa tika, Enzo. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala. Usahay, kinahanglan gid itang magpakaisog aron mahibaw-an nato ang gibati sa tao para nato. Kailan Ug karon, kaslo na namin ni Kara. Dinhin lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tapo. More power RMN.